Ano mo aming amang uno mang inami niya. Naari to, peke. May nang ipaila-ila, tigis kong amigo ba? Kay basig magkasinabot mo. Oh, ay, anak, amam, amot mo, anak, aming may minimin niya mga inuuyahan. Oo, kanaki. Nindot ang paminawon, bakit murag aligri niya. Murag dili sapa. Ano mo niya, Ada to, pe. May amang. Oy, sir, mayong adlaw sa to, sir. Ay, sir, nami, ano ba, amigo nga amang ba? Ay, katong ako ang kliyente dire. Okay, istorya na ko ganiha. Nagka-istorya mo, inyong bisitahon. Okay. Ah. Gusto na ko akong pailang akong kumpare. Kumpare nimo. Hi, sir. Hello, mayong adlaw. Naayo, ano mo mo? Ang giya. Unsay mayong adlaw kanimo bot-bot. Ay, amala mot, ngay, ako na, ano bayan, anong, Sige. Ada. anong, Pare akong amigo. anong, ay, ilan mo? Bot, pasabot na. Tulog ko nung tatlo. Ako, din mo na. Aw. Din mo na. Anak, ami na. Nga ni mo. Aw. Ang nga niyan, umako. Umangko. Ay, matakdan. Sakpo. Ayun. Ami. Wot, ami na ako. Wak mo minwa. Ako ko labot. Wak mo. Wasa na gabat. Mao na ako ang mga sir kanang mao din ako ang matrabahante dire sir. Sir, mao din ako matrabahante dire sir. Mao ni si Longke. Alangan mo. Mao ni si Longke, mao ni si Bunge, mao ni si Amang. Ay storya mo diha. Maglisod yung kong sabot inyo kay mga diferensya. Ako na may kumpleto, ani. Uli ko. Ano naman? Wala naman ako doon. Ha? Wala ako naman doon. Ano naman wala yung uli. Mga munga ilaw mo eh. Una, manay. Ano may kundoy mo? Gani, ay na. Laban ano? Adlo si Mugag Boy. Hindi niya magumanyo ko. Ay, gabat. Kukul niya ko.